everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. May of Fortune. Dili na tumausab pa. Makasalig o makalaom ka nako this time and forever. Unya lagi kalit kang maminyo. Ato gining klarohon. Di ko magminyo unless... Unless unsa? Oh, Unless unsa, uy! Unless unsa ba? unless ikaw ang... Unless ako'y mo pili para nimo? Oh, Okay, pagawat lang. Pagitaan raon niya tika. Pero as of now, ayaw sa paguna-kuna ana ha. okay. Goods na ta ha. Hmm, Okay, pwede na ka malakaw. okay. Basin og mabubisita ra ko nimo sa opisina. Sure? Basin ra gani. So, dili sure. Okay. Pero I hope madto ka. Basta, sige na. Lakaw na. Ay, salamat. Ay, nausap na gaganawa na ni Marvin. Habi ko na akong tinudoon kaniya ang pag-resign da. Kaya ka na ako problema. Oh. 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 Mas may ipasabutan na inyong tinanawan ako. Haya-haya ko di mo. Giabsuelto ra ni attorney ang imong pagpamuak sa mga gamit sa mansyon? So ra ni mo, no? Onya? Wala na. Maola gina. Swerte kay ka. Onya lagi unsa may problema ninyo? Ayaw na sila tagda, Angel. Dali na. Ato nang hipuso ng mga buak. Sila'y manghipos, dili kita. Unsa? Nayaba ka? Ikay na muak. Kami imong pahiposod. So, dili mo musugot. Ay, ano ka sinuswerte? Huwat mo ha. Pabaliko na ko sa attorney. Ah. Oh, Uy. Siya migad kayo yung gusto nga musugo ninyo. Ano malagi di mo eh? Pabalikon ba gid mo sa attorney? Di mo musugot ko ako'y musugo ninyo. Pes, ako siya pabalikon. Aron siya mismo ang musugo ninyo. Ako na lang, Angel. Aron wa na samok, ako na lang. Sila lagi akong pahipuson, Irene. Dili ikaw. Pero, Tawgan na gina ko sa attorney, B. Tawgan ako. tuo kag mo balik si attorney para ana? Okay, di mo mutuo. Huwat lang. Ningring na. Akong speaker on ha. Hello, Angel? Ako gisugo sila si Rona O'Brien nga manghipo sa akong mga gibuak attorney. Pero dili man sila musugot. Mao ba? On ko ng speaker. Speaker on na ni attorney. Okay. Ryan, Rona. Kung namina mo karon, sundaon sa insulti ni Angel. Nakadungog ba mo, Rona? Ryan? Nakadungog attorney. Dungog, attorney. Bisit ba ya ini, uy? Ngano kita magduha ang uyamot din, hi? Ngano man ni, uy? Ang animal nga Angel eh. Gibidyuhan pa ta. Kaya ko nung isen ni attorney. Di na dyan ko palabot ini Ryan, uy. Mamahawa na lang kita din, hi. Huwag ko mahangol ini mansyon na, uy. Oh, ikaw lang hawa. Masa to pa? Nahangol gid ka ining maong mansyon? Oo. Utro sa di kang buisit. Ay, ikaw ba? Ikaw ba? Wa ba sa kay pasensya, uy? Usay wa! Ha? Kataas ini akong pasensya. Kung wa pa ko'y pasensya, uy, wa ko muhipos ini mga buisit na binuak anang salbahis nga Angel. Pwes, dugangi pa ng imong pasensya. Oh. Pangitaan na ito paagi nga mahunong na ang pagpa-under ni attorney niya. Ay, ano? May mahimo pa ba ta? Nga patay na patay man kaayo na niya si attorney? Di ko mo tuo nga normal na. Kasi, Doon agad ko'y pagduda ini.
Pagduda nga unsa man. Karon lang yun misuod sa kong huna. Na unsa gani. Nga, gilumay anang Angel si attorney. Ha? Aha? Ha? O si tanaw rin mo? Bitaw, no? May punto ka. Dili to normal ni hitabo ah. Kaya asa raw ka makakita og maid gamoy agdon sa amo. Oo. Ang amo mahadlok na sa maid nga mas matuman pa ang iyang pagbuot sa maid. Mao na di ha? Gilumay gyud anang Angel si attorney. Unya. O sabi atong buhaton ini. Ah, kwan. Mangita tag mananambal nga panggiitan. Huh? O sabi sa tamangita na. Pero sa na ninyo humanon ang inyong gitrabaho? Sunod to eh? Dali anak ninyo. Kaya na po mo'y daghang trabahoon. Unsa magigkain? Unsa pa day among trabahoon? Tawa. Wala gini mo gipadayon ni magkalagot, Ryan. Nga naman to. Luna, dalion na ni na to ang atong gitrabaho. Gina. Naka-realize kang nag-atubang ninyo akong kamera? Human ninyo gihipos ang mga buak. I-vacuum pa na ninyo ang carpet, ha? Oh. Kay naabot ra ba diha ang mga buak? Sigurado man yun na nga dunay mga pino nga naa diha. Mao nga dalian na ninyo. Manananggal? Mananambal? Oh. Nanggal. Ngano mangita mong taong kong manananggal? Natinga, bitaw ko. Nasayo pa di akong pagdungog. Ha? Ingna na lang nabungol na ka. Sorry na, good. Pero gano'n nang kita magagmananambal? Para ni attorney. Ha? O si para ni attorney. Kinaunsam di siya. Irene. Ato na ni ha? Kuida mo sulti ka ng imong amiga, ha? O sige. Dili ko musulti ni Angel. Good. Naunsam di sa attorney. Gilumay. Ha? Ay, gano'n kay bawang ka? O kinsa man kay naglumay niya? Kinsa man? Kinaya ko ng tingog di mo? Oh. Kinsa pa? Kanas Angel. Oh. Sharo? Huwag ka magduda. Pero, O pero, muto kang normal na ang pagkagusto ni attorney niya? oh, Di na normal. Nakakita agad ka. Nga mura na ulipo na nagbabayhana si attorney. oh, Looy taon kay sa attorney, uy. Mga, Han, magtinabangay ta nga mangita og mananambal, ha? Kay ka nang gibuhat ni Angel nga iyang gilumay si attorney. Dako ka nang sa... dili sa tingali, uy. Wa mong gud baka gusto si Angel ni attorney? Wow! Ibutan pa lang nga wa siya makagusto. Pero, ang kaptangan ni attorney, wa ka siya makagusto. Oh, Kining mansyon, wa makagusto si Angel ini? pero kung tinuod pa na imong gisulti, gipamana na lang unta ni Angel si attorney. Aw, kuan, nag-power tripping pa man na siya karon. Power tripping? Kada ko niya gibuhat karon. Kanang iyang pagsayon-sayon og sugo ni attorney. Kanang tanan niyang pag-abuso. Klaro na power tripping. Saman, di ko gyapon ka kumbinsido. Sas! Tangaa gani mo eh. Oh, Ilo man ka. Sakit na sa ka. Masakit na ba na yung tawag nagtanga? Pero, nagpakatanga ka gud. Bisan klaro na kayo na. Di na gyapon ka kumbinsido. Ano? Para nimo anghel gud na si Angel? Ha? Demonya ng dako. Og iyang gilumay si attorney. Mao nang itoy kayo niya. Mao ni tinuod. Mao nga. Tabang. Tabang upang pangitag mananambal aron makalingkawas na si attorney sa lumay anang Angel. Akong gilumay si attorney? Angel? Wala gyud ko kay mao anak Ryan. Kasi gasulti nimo nga akong gilumay si attorney. Ha? Kinsa?
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.